Makadaghan na nga higayon nagbalik-balik sa sibyaanan sa brigada ang tulo ka driver sa modern jeepney. Kini subay sa saad sa operator nga manubag sa penalty sa dakop sa expire ang rehistro sa maong jeepney. Ang mga driver nga midangop mao sila si Jomer Narvasa Catalan ug ang magsuon nga sila si Adrian Enoch Lorgie ug Herbert Enoch Lorgie Jr. Padayag sa mga mireklamo nga driver nga gipabiyahe sila bisan kon expire ang rehistro. Human ang operator mipasalig kanila nga on process ang renewal sa rehistro. Apan diyang nadakpan sa mga personahe sa LTO, wala naman kini manubag ang mga lisensya sa tulo ka driver kasamtangan nga gihold sa buhatan sa LTO 7. Gumikan kay dunay nagtangag nga dako nga penalty nunod sa pag-expire sa rehistro sa maong modern jeepney. Ang operator kadaghan na nga higayon nga nahinabi sa Brigada Action Center sa gipabot nga reklamo sa tulo ka driver apan magsigi lang kini og saad. Subay nini sila si Brigada Attorney James Habil o Brigada Attorney James Conrado Punis Jr. mihatag og pagtagad sa mga reklamanting driver. Pirmado na ang affidavit nga iduso ngadto sa buhatan sa LTFRB 7 in the heart of changing lives. Ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.